Ang paghigugma sa Ginoo labaw sa tanan ug ang paghinulsol sa sala. Ang mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma atol sa Miyerkules sa Badlis ug sa pagsaulog sa adlaw sa kasing-kasing. Samtang ang kapulisan sa Dakbayan Sugbo nang hatag usab og buwak ngadto sa mga tawo nining Valentine's Day. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Gipakailap sa Cebu City Police Office ang gugma karong adlaw sa Valentine's pinaagi sa pagpanghatag og buwak ngadto sa mga tawo nga gihangop usab sa mga nakadawat. Usa kini sa pamaagi sa pagpaduol nila sa katawhan alang sa lig-on nga panag-alayon sa katilingban. Samtang sa atubangang bahin sa Cebu City Hall sa Plaza Sugbo, gipahigayon ang usa ka Valentine Fair diin gidisplay ang mga buwak ug uban pang mga Valentine gifts. Nausab ang heart message wall din gipapilit ang mga hugot line sa Valentine's Day. Kining tanan nagpakita sa gugmang tawhanon apan adunay mas lawom pa nga kahulugan karon. Dili lang sa Valentine's Day kundi labaw na ngadto sa Ginoo diin karon ang opisyal nga gisugdan ang kwarisma pinaagi sa Miyerkules Badles kun Ash Wednesday. May pahinomdom sa Archbishop Jose Palma nga niining pagsaulog sa adlaw sa kasing-kasing ug sa Ash Wednesday ipatigbabaw ang gugma sa tao ngadto sa Ginoo, ang pagpuasa ug abstinensya ug ang pagbasol sa mga kasaypanan o repentan sa sala. The more important thing is we know there is a God who loves us. If today I forget to greet you, it's Valentine's Day, and of course it is the day for lovers, then I just would like to say, there is one who loves us more than we can imagine. That's God. And there are many other people, parents, friends, relatives, and of course your own loved ones. The whole idea is, let's not take for granted the love of the Lord. Ang mensahe gipadayag sa Arsobispo atol sa misa nga gipahigayon usab sa kapilya sa Archbishop's residence. The Sister Light is an invitation that the journey towards becoming holy, towards becoming people who love God and who love each other. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.